Kabur ko ba sa mga bata? Diyan na si Muha. Kabur naman sila. Kabur naman sila mga inabuhi. Kabalo lagi. Diyan na. Yun ani. Sa Muha na sila. Usay ingon sa mga tao. Naguba atong pamilya tungod ng anak imong kalakihan o lalakihan ha. Gahi. Dako naman na sila. Kabalo na sila mga inabuhi. Diyan na si Muha. Ano? Masukot mo. Sana wala. Biyaan tang mama nimo. Ako magdala-dalag bata oy. Sa bata dagko na namo. Duha man eh dapat tag sa ta. Ilagi ko munti Ano? na si Isay ko Muha. gusto mo ko yung mama nimo. Kuya gano. Ikaw giba. Di ko si mo. Oh, Ha? di mo ko yung sa pwede ka na sa imong ha. Si, di ba? Dili mo kuyog sa imo. Tungod na imong ilat ka patasan. Hindi na na. Paminawa ha. Gahi. Dako. Taas. Ngayon biyaan. Oh, dai. Dako taas. Oh? Ay, kung kasing-kasing, dako. Dako kung pagsabot nimo kana imong ipangbuhat, gisabot ra yung kuna Grace. Taas. Mo rin mo ginamin dai dako taas. Taas kung pailob. Ya ingon ana ora ko nimo biyaan. Mas maayo man kunang drama mga bata sa imo kay secure sa imo ha. Dili man gud nga nang mulakaw Sa kuha na man ko na. ka. Na magukoy importante god mo na dili na sila makapasali ko pasali ka ng mga bata gyud sa kuha na. Dira na sa imo tanan. Ano po dong biyaan minimo sa may naa ng lalaki nga imong bago karon. Napulan na gani ko no. Napulan ako na inyong batasan. Inyo nagikapoy na kog sinabot sa inyo ba. Wa nay makabuot mo na ni akong desisyon. Mulakaw ko. Ayasan ta mo. Ay, nagpuan pungi pa. Gusto siya mula ka. Palakwa na. Huwag nga naman di ay. Di may magdi ta mabuhi o wala na siya. Gusto di na siya ganahan na to. Di po ta ganahan siya. Ha? Oo man. Paila lang ang igat niya inahan. Di makontento sa kuan isa ka lalaki. Sa pagkita ni mga kagapo ang papa oh. Kita pagit ka kuan. Minyo. Oo man eh, dako na gani. Nasa ko ate sa ning ayuso dog. Kan ba mo sugot ba mo klaro ba mo? Basig mo na ko nya na imo yung mga kanang kasakit sa kasing-kasing ninyo di. Mas mayo man ang maayos. Na mulakaw ko, musugot ba mo? Malangit pa man kag mulakaw. Kag mulakaw kalakaw na. Mas mayo man ang maklaro god. Di klaro na kaayo. Okay ba sa imo ha? Ug ang mga bata sa imo ha? Okay ano di po kumusugot og dalahon nimo. Ani mas okay man di mulakaw na ko. Ikaw, kung matigulang ka tanaw na to, bantay kag muduol. Kung matigulang na inyong mama, muduol sa inyo ang saon niyo. Sagpaon ako. Mangita gyapon ang mama kay Mangitag mama. anak 9 months na sa kuntiyan. Oh, bisan pag 9 months sa imong tiyan ug Ako'y inahan kag nag-agog binitbit anag sa kuntiyan na nga. na. Di na sila mulingi sa 9 kuha. months sa imong tiyan. Ya. Sa paglingi ana imong anak nga pagka inahan mo way batasan. Asa imong baruganan. Ako batasan ko na sila gipanganak ba? Kasi lagi panganak. Galing lang wala jud ko kasab walang ko pasabot ni mong god. Gipanganak Kung mo mapoy- para biyaan. There, Na man po ka gisalig man po ko na sa imo. Gibiyaan ba ko na sila nga pagisag na dalan nga. Sa imo man ko na gibilin, Ano? gibilin ko na Kana- sa imo para ma-secure na. Ano biyaan man na nimo? Mulakaw lang ko. Wala makakabalo nga nang inahanglan na kung mo graduate ni si Kuan, si Jimmy, mo graduate ni si grade 6, kinsa may mo pasoan eh. Mo graduate si Ikaw, O ako, ikaw may naa. si give her senior high. Kinsa man ba na? Lagang kayo manginahanglan na na mga emergency meeting May na mga may magpasagaan ako na sila nga. Mga ginikanan ang kuanon. Kinahanglan ang ginikanan, biyaan nimo. Nya wala Wala ka. ka ko na silang Ati Manon, di man ko na sila Ati Manon. yung totally biyaan jud. Di manon nga mo tabok na magay kag pikas laki, tati manon. Yung pagupon pa ning relasyon na basta kay ang mga bata, eh nagwadi connection sa kuha. Sila Relasyon naman abot ato nimo. naguba, dili man ang mga bata. Sila abot mo kam da. Oh, relasyon daw ninyo. Relasyon na to Wala naguba, na ka dili sa- laha. Kung wala na ka dire sa mong balay, di wala na po tayong mga connection eh. Oo. Suportaan man ko na sila, oh, ay kabala ka Ay suportaan ko kung na dapat sila. anang suporta gikan sa inyong inahan kay wa mo gikan na sa laki niya. Oh, gyud, Oh, basin bakanan ka mo kanang gikan sa laki niya. Gigamit na na iyang mga kuan Ano di kaya para nan makakwarta nan na. utang kabubuton hinuon? Adi mo eh. Yung kamot ko kanang gikan sa singot nga akong hinaguan para makaon sa akong Kaya kuan. ako na ning kamot ay pagkabata nila. Oh, gamito nimo na imong sarili para makakwarta. Kuan mo laing mga tao. Kontra di mo ikaw. Oh, naning kamot ko pasingot. Kamot, Trabaho. ting gamay ang income. Trabahong marangal. At Dili enough. Imo nga dakog income pero buki. Gamito na imong lawas para makakwarta ka. Luod nimo. May nalang gisuportaan ako ikaw. Suporta, Matag suporta. man kuno pero ang prometing sudan, prometing asin. Sa imong gisuporta gikas hugaw, gamiton ang lawas para makakwarta. Ay mo Ini kaon kamot jud ra ana. man ako ang kaugalingon. Kaugalingon. May magibaligya na gyud ako ang kaugalingon nga. Unsa man di ay, unsa man nang ginakuan Isa ra nimo? may laki nako. Kwartam nang giapas nimo nang lakiha. Na, May pareha ko nimo. oh, pareha, unsa man ko, unsa gibuhat nako? Way tarong kwan, wagay kwarta, way income. Oh, mo na kay naw man kay kag kwarta, lami kay Naw, ka balik kay ano ba, kwarta. dauban og kwarta. Lawas nimo bisan kinsa ray mo gamit. Sus, pero Ugaw kay ibog ka. di ka sa unas ko ah. Oh, ibog Karon ko sa nimo. saway naka kay wala naman. Oh, wala na. Ugaw kay ang bayana ka. Ikaw di ka hugaw. As mo ko nagpakita ni magugaw ko. Sus. Ay na, Ay na Grace. hugaw pa kas Kuan nimo. Tugkuan ko ana. Biyaan minimo tubod ang kwarta, dakong kwarta. Kaya mo naka na nakatabang sa inyong kwarta.
Yung Wala kunikaw. nikaw na ng kwartahan na. Yung kunikaw na Palit nanggikan ko sa imo. bukas nikaw pa magikaw na. Wa kunikaw na nanggikan sa hugaw nga. Ang inabuhi nimo. Unsa di mong gikaon di ay? Oh, Asin. ako ang sariling pinatuluag singot. Stoy nimo. Kanang kuan nimo. May magbuati man. Timan na. Oh, ako may matiman ana. Ikaw kay timan na. Pag nahom nga pakanon ko nagganang Ay lang pinabaho ay lang nimo. pugog chismis-chismisa nga gidaan ko na sila. Anong kuan Kay mo? gisalig ko na sa imong tanan. Biyaan nimo tungod lang anang kwarta. Ibang punta ng kwarta lang akong Salig ka sa imong Future lawas man ko imong nila. kuan. Future sa gikan sa hugaw. Mag ako na silang kung suportaan makunay ni karag ko na. Ang yang dayon mamutos na ko. Ang kanong manak karon niya pa man. Karon na. Sa kakaron? Ikaw na. Ang yang ano mo. Sunak yung magag ano ya. Lagot ka ba? Sige, pasakit Ikaw sa na. Ikaw na lagi. Ikaw na ba? Ay ko tis Oh. pasakit. Ikaw na. Ako pamilya ako pasakit sa imo ikaw ra. Wala. O ako. Pasakit. Sige kay sakitan lagi kog maayo ron Sa barangay kita mag-abot na ron. Ikaw na kani. High blood kay ka. Ikaw na. Dalan tikag blatter ron niya. Ay, Blatter? Ikaw na ba? Ay ko pa. Pilabot nimo. Ay karapatan ko. Naunya pa dalan tikag blatter ron niya tarawa. Barangay ta mag-abot kay sus. Di ko madlok si mo jud. Ito kag madlo ko nimo. Ito po kag madlok ko nimo. Ay Ito sus. kag madlo ko nimo. Sus. Ito. Ito Kag madlo ko nimo. Ako po dito ko madlok sa imo. Tama na pa. Ito. Tama na, tama na, tama na. Tama na pa, kana pa. Tama na mo pa. Sige. Sige pa. Ay, ikaw pa. Tama na. Tama na sa imo ama. Sige pa, sige pa. Sige pa, tama na pa. Tama na lang ito. Ayaw pong ipapa. Tama na pa, oy. Sige pa ba? Sige pa, ba? Ayaw, tama na yung gibuhat. Tama na kay para sa inahan na. Tama na yung gibuhat. Tama na pakita. Ayaw pa. Tama lang pa, dapati na kay wanay klaro na inahan. Waan me, niluang. Ikaw man tayo nakikita ko sa inyo. Ayaw pong ipapa. Sige pa. Sige pa, dapati na pa. Ipakita sa kuwang. Tama na. Among mga anak mo ano may mga batasan? May batasan ikaw, may batasan. Sa tamugi pang Ano yung laman na nimo? Kanang inahan nimo way hinungdan. Dapati na pa. Dapati pa. Kaya ikaw pa na nang inahan. Tama na sa imo ha, tama na sa imo ha. Tama na ba? Batasan mo kabalog yung sa tamog. Kabalog yung sa tamog pagpangga kag gamay ninyo ba? Halos dita mo palangawan para lang di mo maka Ako dapat ano pa? Dapatan ako pa? Dapatan ako pa? Tama na. Batan ako nimo ba? Batan kami pa ba? Dili kay nga naon sa imong anak kong gipa. mga batasan, mga bataan. Ikaw masukol ka ang papa? Tama na ba? Ay kuan ko anas papa ha? Tama na ba? Kaduso ng isa kainahan ba? Dili kay nga naon. Iya. Ay kuan ko na. Dili kay nga naon sa imong anak Doon ka. gyapon mo kinahan dili kada ko mo doon gyapon mo kanawa. Dili kay nga naon og anak nimo tarong ka nga pagkainahan. Sa magdiko ta mo nan ako da. Ayaw pugis papa ba? Dapati na pa. Dapati pa. Tama na pa. Tama na pugis papa. Dapati na pa. Tama na ba? Kadagko ninyo mangduod gyapon mo kinahan tarawa lang. Doon. Gusto na mo pag-roll sa imo mag-imo mindian. Tarawa lang. Wala kay lugar kaning balaya. Amo inyo na ng lugar diha. Kanang kwarto ni may pabaklas na mo ni. Tara na ba?